Gihangop sa Rekber Salisay ang paglangkat sa Talisay City Contingents sa kanang luna sa sinulog sa kabataan sa lalawigan niadtong miaging Sabado. Si Nico Serino sa report. Nalangkat man tuod sa Talisay City Contingent ang first place sa Best in Street Dancing apan ikaduha lang sila sa Ritual Showdown ug sa Best in Musicality. Grand prize winner ang Talisay City Contingent sa sinulog sa kabataan sa lalawigan sa miaging tuig. Apan bisan pa niini, malipayon og gihangop gihapon ni Mayor Samsam Gulyas ang ilang paglangkat sa ikaduhang pwesto. Of course, malipay mo good me. At the end of the day, it's kanang ako mo gyud isang giingnan halad na to ng Santo Niño. Of course, importante sa mudaog, but first and foremost, it is halad na to ni Santo Niño. Nang hinaot ang mayor, mudaog gihapon sila sa Sinulog Grand Parade karong tuiga. Ang Talisay City Contingent nakalangkat sa ikatulong dapit sa Best in Ritual Showdown sa Sinulog-based category sa miaging tuig nga Sinulog Grand Parade. Apan gitataw sa mayor nga dili na mopagawas pa og dugang gahin ang dakbayan alang sa contingent gawas sa 5 milyones pesos nga pondo. I set the budget na di sila mo sobra og 5 million. Uban ni Renante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.